nagyog diferensya. Kani ato karong panahon na, kani ato ang mga dalaga, panguyapan pastilang dugaya. Apan karon perti ng dalia, makauyab bisag dili pagkaila. Sa cellphone makik-textmate kara, sugton dayon kas dalaga. Mao kini ang atong panahon, lahi na sa kani atong panahon. Kay high-tech na ang panahon karon, daghang miburot tungod ni anang cellphone. Gani ato ang mga katawhan, exercise gayud taman-taman, mutrabaho manggipaktas sa dalan, kay walay sakyanan. Apan karon ng lawas gipasagdan, kay ang katapul gipatuyangan. Mo palit bisan dul ang tindahan, magmotor kay gikapuyan. Mao kini ang atong panahon, lahi na sa kani atong panahon. Kay high-tech na ang panahon karon, high-tech na sad ang mga sakit karon. Kani ato ang mga kabataan, musugot-suguon sa ginikanan, mahadlok mo uli kumagaphian, kay latuson man sa amahan. Apan karon daghang gikahingagan, di na mo sugot kundi lisuhulan. Labi na kun imong bunalan, mawan 6'3" kapastilan. Mao kini ang atong panahon, lahi na sa kani atong panahon. Kay high-tech na ang panahon karon, mga bata magpabungol-bungol sugoon. Kani adto ang mga bayot, dili mo lantad kay daghang masungot, magpaastig-astig bisan sila bayot, kay ilang amahan maglagot. Apan karon pagkadaghang misulpot, ni samot kadagan ang bayot. Apan ang bayot nga way nahot, wapoy laking mudaginon. Mao kini ang atong panahon, lahi na sa kani atong panahon. Kay high-tech na ang panahon karon, mga bayot mura nag-budget tan-awon. Kani adto ang atong probinsya, wa pa kaayoy mo anhang turista, kay gamay lagi sa mapa, maong gamay pa'y nakaila. Apan karon perti ng iladuha, mga turista gahuot sila. Ang dako lang nato nga problema, simba ko maunlot ta. Okay, daghang salamat sa LRFR, no? So daghang salamat sa pagtinyo karon sa video nila ni Madam Jingle, Sir Wawaw Vargas. Daghang salamat sa LRFR. Something nag-shoot din guys, na may mga bata nga naligo na kaila ng utana, kami ba daw ang Brewski, so mauna sila o shout out ani nila. Sayangani mo doy. Ato bang Mark Jason na kanang isa. Di Lord narabay na sa sigig huna-huna kanimo, naadik sa kaanyag mo, bisan pa og magatagpilaw ang imong panagway kana kung mopukaw.